Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uth rahmatan lil alamin. Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, penalamatan tanu sukad ng tanu Rabbul Alamin. Si kuda pita tamanan yan nalimu keparulitan wa mga uripan yan. Sama na yan, nagyang kaya pag-live tanu na kakakay pa ini. Kaipan tanu sa mga bangsa tanu, mga tunganay tanu, mga pamilya tanu, si ko mga darpairan. Nasabab yan, nasabab sa giyang ko to may kapirad na gawin na puguran sa mabagar. Daden mapatagi ang kutauran yan na nagyang kutuba sa mga padagtano, mga tunganay tano, pamilya tano na kaipan tano siran si kung mga darpairan wanto na masuswayusan sa giyang kaya miyakapiragaw iden na paguran. Giyang kaya sama ni adi mentay 30 ini aku 5 adi mentay na malukan kung suara antonad ni mambebeta di usag yang kanan na mga darpayo. Giyang kaya yakapiragawin nakapuguran yan. Selam na kanagyang kuto lang wano mga lumialakaw amyang maghasag yang kaya ragun. Giyang kaya sagad giyang kaya Hajj 2023 ubad na di usaya di mentay na antunad ni masuswayo langon mga bangsami uway. Selam na kan sulang ulang wano mga kadi miyabaluya jamaah kan sa giyang kaya ragun. Ubad na di usaya di mentay sa manaya sa giyang kaya live tano na salam rakano nagu antunad ni masuswayo sa manaya. Salam ki Bilah Arbi, aku si Abdus Sadam Langko, si Nuraisha di Patuan, giyang kaya di bubantay rakatano langon si Sagira Sarip di Sumimba, si Mansawi Jamil, si Maida Alawi Nur Salim, si Siti Haji Ali, si Muhammad Saad bin Amir. Masya Allah, mga bangsa tanway sa Burbank, North Fairview. Salam namis kanu nagu pangayip nami wanto na betadiyo sa giyang kaya miyakapira gawin na tuguran. Lagi dia na si Chill Lovely, salam rakanusan. Si Nuraima Pandapatan, salam rakanu mga bangsami. Si Ayla Manamparan, aku si Hamza, si Alnur Jamil. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yang kaya katataguan rakan na anto na ini darpa ini ami pupuro marani sa puro. Salam ki Muhammad Saad bin Amir. Giyang iya pakatataya na pagariyakan da salakaw ki Junali Sarip, salam rakasan kuya. Pagning usik wallah mapipiyakan ulang unsan anto nay betad sana giyang iya miyakap piragawin na puguran. Oy.
Basan mambu mabegersuran. Lagi dia na si Zirna Dihaw. Salam rakanu mga bangsami. Si Kim Kim Palawan Didaagan. Si Ling Sinayda Mantap Burantakan Tokalo salam rakanu salango na mga bangsami. Waalaikumsalam. Sagi nga iya pagaryakan na si Alnor Paingko Limpaw. Alay din na si Januding Sangbaan. Ako si Saad Ampuan. Salam rakanu mga bangsami. Lagi din na si Nabila di Maukor. Masya Allah, perang Bukid Nun. Alhamdulillah. Sama na yan, lagi yang kaya pizza nun na maludin na pelengkap sa yang kaya kuliling Pilipinas. Dahil lagi yang kaya mga taga Bukid Nun, Masya Allah, salam rakanu balasan kanu Allah sa yang kaya dinudi ka pamamakin naga sa yang kaya mga usayan tano. Yang kaya Bukid Nun na kanabasan na mabegersuran sa yang kaya may kapiragawi. Lagi dia na si Muhammad Saad bin Amir. Salam rakanu mga bangsami si Salik Haji, si Fatma Amirol, si Hasan Mipelangka, si Munira Arumpak. Sama na yan na suoran sa yang kaya Metro Manila na kagibu kapipita. Uy na miya kapirad na agawi na peguran saya. Badin na kalat-latan na yang kutu oras yan. Uy na mamiminti na yang kutu oran yan saya. So mga naikadi miya magachubad na diuniman tayo sa giyang kaya oras na tunad ni masuswayo. Masya Allah, giyang kaya pagariyak na si Salik Haji na from Baguio. Na mapia sa giyang na nadarpayo kagi paman na apia di peguran na matanggusan. Salam ki ukhti. Nakataya. Miyaka online nagu miyaka muntay yang isa ko mga jamaah na si Nasir Haji Nasir Malawani. Salam rakasan ko ya. Antundad ni masuswayusan sa giyang kana na mga darapayurusan sa Iligan City. Lagi din na salam na kana si Muslima Nurjanna. Masya Allah, yang kaya mga taga Cavite lagi di Jam Guljano. Salam rakanu ang mga bangsami. Si Ibrahim Ainor, waalaikumsalam. Masya Allah. Lagi dia na si Khairuddin Makaurug. Salam rakanu. Masya salam kay Siti Warda. Lagi diyan na si Lawrence Dampukan Ama Asgar. Salam rakanu ang mga bangsami. Katayag yang iya pakatatayan na pagariyakan na si Dato Salman Haji Amir. Isa Dato ay sa Gedungan. Salam rakanu san kuya. Suoran sama na ya. Sagi ang kaya Metro Manila na malo mi telende sagi ang kaya mga oras. Uy na kayo kapipitan na miuran sayapan. Uy miuran sayapan sagi ang kaya mga darpa miuran saya. Si mga kadi miyang akikilalakan sa
Yang nga iya kapag hajj na salam rakano sa langon. Wat na kesampayan sa kesampayan sa nga iya live tanuman to na agyan ko to ba salam na miskan walang na mga bangsami. Salam kay Noronisa Abdurrahman. Juga wasira ko na yan, aron relaxiran. Nanaway, relax ka no din. Gira man to misubra gyang ko to dukaw na nakailangan na makaptumawis utaw sa turog kan madagyan ko to karurubasaon. Masya Allah si Siti Usman, salam rakano si Api Masurong, salam rakano lang na mga bangsami lagi day Jubani. At yung nagyang kaya bapakan na piyakat si Ilyas Balindong, salam rakanusan bapa. Panganitan si ko Allah ba pagalinda na mapipiyagi na watan ulangon. Isa kebayaan akan na mapamagusaya kan sa giyang kaya pag live tano. Panganing ko si Allah subhanahu wa ta'ala kasabutan na yan nagkakuhaan sa tuma kaya mala nakakuhaan sa dauan kakuhaan sa dauan manggalabag o mga Muslim agyan ko to agyan kaya pumagusayin tano Inutan way ang bagi sa usayan agyang kaya makapantag si tahiyatul masjid. Sa kapakayap kay nang kayo nagkapansin niyo ay giraman ito sisita no si kung mga masjid si kung mga walay wallahu subhanahu wa ta'ala na pakasuldagian ko ito ang mga tao pusiran sa liwa, sultiran sa masjid, nagyan ko ito kapakasuldiran na dirisu paguntod siran. Na sama no to na di siran makapsumbayang sa tahiyatul masjid. Nagina ni magantano sa usayan, agyan ko ito sutaw sulit sa masjid na di din na sembayang sa 2 rakaat sunat aginan sa tahiyatul masjid. Na nakapakayap kinang kaiwayasi kung mga darpayo. Kapakayasi kung mga masjid. Lagi dia na giraw to alungan na di maatam ya kadagdagala di manambayang di sasambayang ang mga Muslim. Na andid ni kapakasuldiran na adi sila ni mamangilay sa gyang kutuwadar pa sa masjid ke kuntudaniran na nadi sila din upsumbayang sa tahiyatul masjid 2 rakaat sunnah. Yang ayat tahiyatul masjid pagusayin tano na sukada kalansi ko mga ulama na tigiran na sunnah ako kumanian. Sunnah ako kumanian. Nagwadam panamitin degun si ko sabi kumampo na sa ilmo o di na paman na miyang panutunas so kadakalan ko mga ulama na miyang pungusiran sa giyang kaya tahiyatul masjid na sunnah ako kumanian. Saya dalil lagi yang kutuwa hadis miyakatita yang si Abi Qatada radhiyallahu anhu qala pitruyan apitru Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atain. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yang kaya hadis na si ini matatago sa giyang kutuwa sahihain miya panutulu Bukhari yagusu Muslim. Ayaman na ini natigo Nabi igira miya kasulchuy sarkano sa masjid. Paman na api antaw no na mga tao
ang mga Muslim sembayang na amayari ka makasulod sa masjid, fala yajlis. Natigo Nabi uba untod. Paman na uba direct muntod nagyang kutwa Muslim amya kasul sa masjid. Uba tigo Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam untod taman. Sa di makasumbayang sa 2 rakaat sunnah. Naman ito. Sama ito na yang kaya tahiyatul masjid na nasuguan na yawagamatan wa Islam. Sabab sa giyang kutuwa kaya turoon no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naluin niya na sutaw wa pagkasul sa masjid na uba untod taman sa di makasumbayang sa 2 rakaat sunnah aginan din so paman na pembetuan sa tahiyatul masjid. Yang kaya begitu noron sa oras apo magusain tano na inang kaini. Nagupaman na ipenguyat tanwaya. Agyang kaya paman na kasumbayang sa 2 rakaat sunnah sa agyang kutwa kapakasul agyang kutwa tao. Nagunggalabakan tanwaya. Kakalo-kalo na paman na malumaali na giyang kutwa betad tano o di na betad mga pagaritano sa giyang kutwa kapakasuldiran sa masjid paman na makasuludsiran na nadirisud na giyang kutwa kapuguntudiran na disira na sembayang sa 2 rakaat sunnah. So Imam An-Nawawi rahimahullah malain ya imam uunutan niya na su Imam Ash-Shafi'i rahimahullah na tigira na ajma' al-ulama ala istihbabi tahiyatil masjid. Miyaumpong atigin su mga ulama. Apaman na sumiya makalala ulama na ayapitindigan nira na miyaumpong sira nun miyatim unagyong kutu apaman na tindigiran sa paman na sunnah so tahiyatul masjid wa yukrahu ay yajlisa min ghairi tahiyatin bila udhr na makruh ako kumanian sa giyang kutwa tao amiyuntod adas kaniya na sembayang sama tahiyatul masjid sa giyang kutwa kaya pakasuldian amay kadaaban yan udhr sama no to nada udhr yan agyang kutwa paman na muslima sumyul sa masjid na duminirichu amiyuntod sa kaniyan. Natigo Imam An-Nawawi rahimahullah na makruh tu agi yang kutu lagi duto. Agi paman na pakisabutan tano si mga pagaritan wa mga Muslim. Amay ada abang ka udhr. Sagyang kutu kaya pakasuld ka amala panauras ay nanayaw ka sagyang kutu kitindigan sagyang kutu sambayang na ayam apya pagaria. Nana sumbayang kadaan sa 2 rakaat sunnah gina ni pembetuan o di nabituan o mga ulama bituan wagamatan o Islam sa tahiyatul masjid. Isa pan si kung mga ulama asuya Al-Hafid Ibn Hajar rahimahullah natigin na lagi diyan na miyaumpong so mga aimmatul fatwa so mga ulama apaman na pambagay sa ifta sa paman na giyang kanan na tahiyatul masjid nagyang kutwa kisusugunun wagamatan wa Islam na makaukit sa sunna ako kumanyan. Sunna agyang kutwa ako kumanyan. Di tanong pakalilipatan mga bangsami, mga pagariyami agyang kaiya paman na sunna na ayakaturo mga ulama na ginan iipenarutop amay kagyang kutwa tao na makaumas kaniyan sa alungan amauri na di pagkapas agyang kutwa kayang galabakan yan sa ikong mga paliugat ay ni paliugatun wallahu subhanahu wa ta'ala. Amay ka makaumas tao sa alungan amauri di pagkapas agyang kutwa galabakian ang mga paliugat na pagilay nagyang kutwa galabakian mga sunna ako kumanian na ipaguman sa gyang kutwa paman na amalian. Sama no to na tanto tanwaya kung makikinanglan
tanto tanwaya ko makikinangalan nagyang kaya mga galba ka sunna si kumas akapakaw matano sa alungan na mo. Na napumakutan tanwaya. Pumakutan tanwag yang kaya mga sunna. Ikadua na ino tanwaya penggalba ka. Kakatawan tano makaumas sumanga tao sa alungan na mori. Na sadin sakala amalian amya pasadian. Sadin sakala amal amya pasadagian ko tuwa tao. Pagili nagyang ko tuwa kayang galabakan yan si kung mga faradu naguso mga sunna. Na sadin sakala amya pasadu tao sang kaya dunia na gitu din mambu idara datian. Gitu din mambu ipaman na kapiya aketarusan yan si iko surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaya katatagutan sa dunia na napumakutan tanwaya penggalabakan tanwag yang kuto mga galabag apya pa na sunna ako kumanian nakagi adna balasyan sa alungan na mori na penggalabakan tano to kaan antano matagu sa giyang kuto pinaka mapuro apangkatan si iko surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagina ni pumimikiran tanoron. Anago ipunguyat tanwaya si kumaginawa tanwaya malana si kumanga pagaritano apaman na sukang galabag sa sunna na mala ikipantag sa alungan na mauri kagaya katur wallahu subhanahu wa ta'ala na sadin sa tawang galabag sa galabag amapi api alagi dagyang ko tuwa indeng atikap nakilay niya sa alungan na mauri api amya kay ito galabag amapi na ad nakipantag yan sa alungan na mauri ad nabala siya ng mga pagariyakan si kuwagama Islam lagi na ni penamarantano pagkada ka lagi ang kutuwa di tanong di kang galaba kasi kung mga sunna paman na kukumanian ka mala ibalas sa alungan na mori. May alo yung mga ulama tigiran sumiyangaw na amya magintaw alagi din na sumanga sahaba nagusumya makatundukiran ang mga tao, mga Muslim na diran di perumasayan so sunnah kagi sunnah naman to paman na sisiap nira nagyang ko tuwa mga sunnah kagi paman na sunnah o di tigin nagyang kaya pengibibigwa masa o di nagyang kaya kapapantaga na masa na ipembagakiran so sunnah kagi sunnah naman to paman na dita no di makambida sa gyang ko tuwa kasi siapa tanoron sa gyang ko tuwa masairan na malakiran yarga agyang ko tuwa sunna apad ko mga sunna o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisiapa ni rano to. Di sira na magigubera no to kibagak. Kagi paman na sunna. Katawan ni rana sa alungan na mauri na malaot to ikipantag miya kalala o to yarga kiuman to sa agyang ko tuwa daradatiran si iko surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Okay na sa agyang kaya masa na sukadaklan ang mga Muslim na dira na penggeleb kenagiang ko tuwa sunna kagi sunna kagi aya kadaklan kepikir mga tao na tigira na sunna buanan way benar din ka sunna ako kumanian kagi sunna na ayaw sayo nuno mga ulama na unggelebekan ka na di kaon siksaan daabang kaon na kasalaan sa giyang ko tuwa kimbaga ka na kaon ugaid na tigo mga ulama ayusabu fa'iluhu paman ang bulasan na giyang ko tuwa mga tao penggelebekon nagumbulasan wallah subhanahu wa ta'ala gyang kunto mga tawa siya panira nagyang kunto sunna na kailangan mga pagariya na nayamat taguro tano o mga pamikiran tano na penggelebakan tano sa sunna kagi sunna na kuan tano ro nagyang kunto kapipikiran tano apaman na imbaga ka tano sa mga sunna o nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagi sunna tigo mga ulama sunat sa giyang kutuwa mga tao apakasul sa masjid sa apian to na oras kaya pakasul na giyang kutuwa tao sa masjid asembayang sa kaniyan sa 2 rakata sunna saya dalil na giyang kutuwa paman na katuro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam apiagusay tano kagiya asa din sa tao makasulit sa masjid na ubaon to dati gunabitan wa Muhammad taman sa di makasembayang sa 2 rakata sunna. So say
Muhammad bin Al-Uthaymin rahimahullah malain ya imam nagumala ulama paman na malain ya ulama natigyan na so mga ulama mitero sagiang kaya paman na tahiyatul masjid na wajib ako kumanya naman adna mitin kasi ko mga ulama sa paman na so kukuman tahiyatul masjid na wajib sa lagi dagiang kaya tero no Ibn Battal apa desi ko ahlul zahiriyah sa ayatin degiran ang mga ahlul zahiriyah na paliuga tagiang ko to paman na kasumbayang sa tahiyatul masjid igira man to amya kasultu taw sa masjid tigo Ibn Al-Uthaymin sira na mga ulama amitindig sa paman na paliuga tagiang kaya tahiyatul masjid na sukatero iran na tanto din ko mabagra katero ayam ana na igira pia mimikiran ta agiang ko to kaya tinigiran sa wajib na paman na kinang kaya nagiang ko to mga ginawa tano sabab sa agiang ko to kaya tero ono nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam okay datigo mga ulama tigo Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah na ayam mararani sagiang ko to paman na mararani ko benar ako kuman nagiang kaya tahiyatul masjid bi annaha sunnatun muakkada sa ayad na ko kuman yan nagiang ko to at tigitano kaya sunnah muakkada wal ilmu indallahi subhanahu wa ta'ala yang mga pagari agya pamagusaya tanoron nagiang ko to ba paman na kapakayap kinang kayo siya ko mga darapa iyo agiang ko to mga tawab sul sa masjid Gyan ko to kapakasuldiran nadisira na sembayang sa dura kata sunnah tahiyatul masjid kabasira din na paguntod nagugyan ko to kaya pakauntudiran na basiran din di makambibitiray tabi ta ko paman na yung kiyulaw la makasuldiran sa masjid na disirang ben ni bibitiray na namas tumud na gyan ko to paman na miya kasulga sa masjid na namya kasumbayang kasadura kata sunnah. Amya kubang kaagian ko to paman na balas. Amya kalalai kipantag nagupaman na din kami pesendit sa alungan na mori. Din kami pesendit sabab sagian ko to kakiglay nga sagian ko to balas ayang bagay rakaw Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ko to ba kabaga sa Qur'ano kagiya panganitan si Allah subhanahu wa ta'ala kakuha na ya sa ndauan si kung mga pagaritano na ubatano maalin nagyang ko tuwa betadtano sagyang ko tuwa kapakasultano sa masjid paman na ang galabagan tanwa gyang kaya paman na sunna apad si kung mga sunaw na bitanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa balabalasan kan wallahu subhanahu wa ta'ala sa dapit tatamanan niya na mapya sa dunia na yamala na sa alungan na mori agyang ko tuba isa pa na paman na kaya paglaib tanong na agyang kaya kakakaipa na masya Allah alhamdulillah kaya to kawan tanupman so mga betad o mga bangsa tanong sa agyang kaya paman na pimbera nga darpa sa agyang kaya ingatan wa Pilipinas aya pagawrin ng sena silam na kanagyang kaya mga bangsa ka na dagang panamasalam lagi di Princess Nihaya Zaman si Ruhaina Bungkarawan salam rakano si Mad Sumandar si Haji Siti Nur Alia si Siranaya sa Ayadara Pairan nagyang kaya Cavite City na salam rakano ang mga bangsami si Liman King Ulama salam si Bin Ibrahim salam rakano si Nuron Makapudi, si Siti Asia Raskal, si Iligal, Ansari, Salik, salam rakano, si Amin Marhum, mga busing nga salam rakanusan, mga busing. Gyan kaya bapakan na si Daru, di daagan salam rakanusan. Gyan kaya si Kinji, si Rizawa, from Iligan City, Masya Allah, Manuang, nagapakaya mga siringan namin sa Iligan City. Salam rakanusan sa Manuang,
Panganitan si Allah subhanahu wa ta'ala di makapurok man nagyang nga na naig sa gyang na tulaysan sa iligan sa tubod baraas. Panganitan si Allah di makapurok gyang nga na igsan. Lagi diyan na si Inshira Mangka, salam rakano, si Mukit Panda Dumiar, salam rakano, si Fatima Adil, si Sukri Haji Salim, si Ibn Dima Mapandi, salam rakano sana mga bangsami, Fatima Abbas, si Kroki Neil Pundato, salam rakano sana mga bangsami, si Noriko San, si Hajja Junaira Ansari Bayamba, si Aliasa Ibrahim, yung nga mga pandadita kebati kagi paman na dita kebal sa gyang kaya kisusurat niyo si mga ngaran niyo way na siya gyang kaya pagariya na si Awiya na salam rakano mga bangsami, si Apipa Makadaag Mauyag from Iligan, masyaallah salam rakano mga bangsami, si Imam Jamal Akataya ayang kaya isa ko mga jamakan aya pan malaay ni paglaybakan na napangumusta na kan sa kano ayang kaya si Imam Jamal Abagat Kabugatan imamaya sa agyan na area sa Pasig pagrintan si ko Allah mapipya ginawang ka pagariakan miya kapiapi niya di maka paman na di ni sige tawluta sabo sa agyan ko to mangungunutan si ko mababaluya shaykhian masyaallah taliman wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga hajj dano. Lagi dia na si Marina Aladin, salam rakano, yang kaya pagariya na si marhum miyambuhi ka maro, si Nancy Manda Rakma, si Abdul Rashid, si Tuma Galaka, Kairunisa Umpa, si Mawit Tawan-Tawan, si Amirali Sarip, si Nancy Manda, si Mas Syarif Bakaraman, ate so teskil na kan sagyang kaya haji insyaallah, mga tenggedakan na minsan na panganitan si ko Allah misa sampai tanoron na makapamagas tanong si ko pagkatundu garagon, si Najiha, si Zuhra Sultan Tiriba, si Ain tunay ni Ain Artistry, salam rakano sana mga bangsami, si Rainisa Pulog, Hadya Siti Nur Alia, si Dalima Mangutara Lantod, si Makbadiu Ibrahim, Hadja Sauda Ali, si Dion Pakir, si Hamudi Mukalam, Nuraina Makatanto, si Nasima Daud, si Indawi Makaayan, masyaallah. Alhamdulillah kata gyang kaya pimbala na kana pig sa gyang kaya miya makapiraragun na nakatay malud na madagal lagi yang kaya di makamantay balasan wallahu subhanahu wa ta'ala sulang-ulang wano miyag follow na gumiyag like sa gyang page tano balasan nga ron wallah sukman so doon pan maka-follow na maka-like na ubami mapamang niya maka-follow ka no kaan makadagal lagi ang uto followers tano wayan makadagal lagi ang uto mga followers tano. Si Aisa Mamintal, salam rakano, si Anisa Asis, masyaallah. Gyang uto ba siya tano buto man gyang kaya live tano. Ay importante na miya kakakaipatano sa gyang kaya may 2 oras. Migay kano sa oras balasang kano Allah miya kay pamiso mga betadiyo sa gyang kaya malilibta sa gyang kaya Pilipinas. Nago miyaw sa itan wag yang ko tahiyatul masjid rupaan yan na duwara ka tanan na sunna nago aya ka panggalba ka tanusan na naandid ni kapakasultano sa masjid na ditano pa si muntod kagigiti pandu ano nabitan wa Muhammad fala yajlis paman na uba ka untod sagyan ko to kapakasulda ka sa masjid taman sa paman na di ka makasumbayang sa dura kata sunna. Inang katanuan ang sagyang ko to paman na kulaw la si mga masjid si mga darpatano paman na makasulso mga tao mga dato na di sila din sambayang sa sunna na aya
antap tanu sa giyang kaya pag-useta no na ubad na kesampayan nun aya rakiyan na sumud sa masjid na diri suwa puguntod na uba maalin agyang kuntua paman na betadian sa agyang kuntua kapakasudi sa masjid aya kalalayaman yan na puguntod na uba man na paman na agyang kuntua mga pedawra sa sulod sa masjid na di pa si makauntod na nasembayang sa dura kata sunnah na gitu ni paman na kalayaman yan sa agyang kuntua paman na kauyag-uyag yan. Agyang ko ba piago sa itano apaman na sunna muakkad agyang ko ako kumanian uwi nagyang ko sabad ko mga ulama so mga ahlud dhahiriyah paman na lagi di Imam Ibn Hazm na nargiran na paman na wajib agyang ko tahiyatul masjid ugaid na si Sheikh Al-Utsaimin natigyan na benar din ko mabeger tindig agyang ko wajib ugaid na aya marani kukuman agyang kana na tahiyatul masjid na sunnah muakkada si Mustafa Tumanur si Abdul Aziz Hashim Masya Allah si Andisal Kamal Kateir si Salima Ampaso Muhammad Ayaz si Saaduddin Sabdullah si Mabai Saripada dito doon pakatas na yang kaya paman na live tano na ino ka sumpatan tano busi ko mga pedauras may ito na gyang ko to aditan di paganad na gyang ko to mga usayan waga matanwa Islam alhamdulillah gyang kaya paman na kaya usay tano sa gyang kaya tahiyatul masjid na panganing ko si Allah kasabutan o mga pagalitan no nagupaman na manggalabagat no agyang kaya tahiyatul masjid saya pagkauray na kasaya na prangkom na kansakan wasalam langu-languan na mga bangsa ko di mentay sa agyang kaya live tano nagu so mga bangsa tanwa kasampayan sa agyang kaya live sa paman na sanrakano sumano salama kalilintad kabarakat nagu mapiyas ang kaya dunia na yamalan na salungan na mori. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.